and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Doktrina. Ka Rudy, Ka James? Nagdali ka? Ano sa'yo mong tuyo? Ka Rudy, may miabot nga taga mapulang kamanduan sa regional. Unya? Niya sila. Aron sa pagkuha nimo. Nagkasabot na ko. Muna kini ang ingon nga pagsuway. Magkalagyo ay nakamig samot si Kameri. Gusto ka, Ka Rudy. Wa ako'y pagsupak kauban. Hain sila. Kay muban ko nila. Tana, mga kauban. Nasiya sa suod sa kubo, Ka Rudy. Ka Rudy, imong gilibot og tan-awang palibot. Pangrehiyon nga puwersa kini sila. Ka James. Oh, Ka Rudy. Musod ako kauban. Napalabutan ka ron eh. Mapulang buntag, ka Emil. Siya de si Juan, komandir sa Kamanduang Regional. Commander Juan. Ka Rodi. Karori. Lingkod. Pipila ka adlaw lang ang milabay og nadawat ang kumo gikan sa unita ni Commander Lucio. Og sa unita dinhi sa imong nimutangan ang bahin sa relasyon sa duha ka mapulang manggugubat nga si Kamiri og nimo, Karori. Ug nahibaw na kitang tanan mga regulars nga lig-unon gyud ang matag usa sa sama ninyo kung unsa mo katinuod sa mapula ninyong pagbati sa usag-usa. Ang kilusan, ang partido, nipadangat og pahibaw sa wailangan sa komisyon militar sa bagong hukbo. Mimando dayon nga rin ako. Aron ito nulihan nimo. Ang karon dayong pagsuway, Karudi. Giandam ko lang dan ang akong kaugalingon, Commander. Mayo. Mugikan kita human sa pagtagad sa mga kauban. Giltuan kita og pamahaw. Human sa pamahaw, mugikan din kita. Kay layo kayo nga atong panaw. Naibaw ko kulon sa imong gibati. Sa milabay mga adlaw, dili mamulagyo ni Kamiri. Tugad kay dili makaabot og usa ka adlaw ang panaw dinhi sa inyong unita ngadto sa unita ni Kamiri. Apan magsugod ang paglay-anay ninyong duha nining adlaw. Normal lang kanang gibati mog sugod nga kamingaw, Karudi. Apan kon magbadaugon ka mong duha, hiusahon dayon ang duha ninyo kakasing-kasing pinaagi sa revolusyonaryong kasalan. Makagawas ka na aron ipuso na nimo ang imong mga dadonon, Karudi. Mabulang salamat, Commander Juan. Mikatag dayon ang maisugong lihok ni Karudi. Miabot sa nasudnong kamanduan sa bagong hukbong bayan. Tinood ka na, Komandir Juan. Ni bago pa lang, na-rescue niya ang bilanggo o bihag nga mga kauban sa mga pasista. Si Karudi mo'y nangu sa mong raid o rescue sa usa ka kampo. Dakong kalampusan o kadaugan. Sayon ra kayo nabuhat ni Karudi ang tanan. Ning bago, nadakpan siya sa mga kaaway. Og gipangunayan niya og luwas sa iyang kaugalingon. Laing mapulang kalampusan o kadaugan kay Emil. Usa ka dako og balikon kayong gamit si Karudi sa revolusyon. Muto mo ka ba na, Komandir Juan? Mituo ko kay Emil. Usa ka mahait nga arma si Karudi sa gubat sa katawan. Kung natuan niya siya sa kamanduang regional, ubos akong kamanduan. Gamiton ko gyud si Karudi sa mga nagkalain-laing operasyon. Mora na imong dadon, Ka Rudy. Kinira. Wala man sa kuy laing biste. Kinira mang duha ka t-shirt o usa ka polo o usa ka jacket o
duha ka mao nga karsones. Kanus ka na mo ihatag na rin ako, Karudi. Kini, Oh, kanang imong armas. kung mamatay ko. Kung mamatay gani ko, pero nakaabot gid sa kampo. Ingnaon niya ang mga kauban nga nagsabot atang daan. Nga ako na ihatag diyan nimo. Bati mo ng kondisyon na. Ayaw paghisgot og kamatayon, Karudi. Dugay ka pang mamatay. Karudi! James! Mamahara! Mamahaw na ko no. Sige, kana. Wa usikin na ni Rudy ang oras. O magpamahaw, migikan din sila kauban nila ni Commander Juan. Adto na mi, kay Emil. Ayo-ayo. Huwag pag-amping mo, kauban. Salamat kay Emil. Karudi? Kitawag ka na, Karudi. Palihog ko og hatag ning suwat ngadto ni Kamere. Makaabot ni ngadto kang Mary, Karudi. Salamat kauban. Adto na mi. Adto na mi mga kauban. Hangtod sa sunod itong pagkita, Karudi. Hangtod sa sunod atong panagkita kauban. Ka James ha. Ako'y mangunay gatod sa imong kumo para kay ka, Mary, Karudi. Ayo-ayo. James? Magpahibaon ako kay Kalusyo. Ngani ako, kay may gihatod kong importanteng butang. Sige ka, James. Kinsay imong kauban? Naasi ka rin Kami rin ang duha. Ubo sa pagtugot ni ka Emil. Dili ko mutugod nga papauli din kamo sa inyong unita, ka James. Anhi mi magpalabay o gabi Kana, kung mutugot mo, Kalusyo. Lakaw na si Mutoyo. Kay magparigamo kung panihapon para kaninyo ni Karen. Mapulang salamat, Kalusyo. Sige na, ka James. Nakabati ka ni Aaron? Sista, gipiking ang rosa sa digma. Nara siya ay. Siya mo inanista. Mapulang gabi ka Mary. Uy, mapulang gabi ka James. Niya ka man lagi ka James. Na siya gihatod ka, Mary. Unsa gihatod nimo ha? Ka James? Ang sumbanan og balaod og mga lagda sa revolusyon kinahanglan gyud matuman. Apan naghatag kini og dugang kadasig aron atubangon nato ang usa ka bugat og lisod kaayong hagit. Maoy isilsil sa ato mga hunahuna. Mulampos kitang duha. Ug magpadaugon ang mapulang gugman natong duha tungod og alang sa revolusyon. Paabuta ang adlaw nga hiusahon na unya ang duha nato ka mapulang kasing-kasing. Way katapusan ang akong pagmahal kanimo. Akong rusas sa digma. Karudi. Kinsay naghatod sa suwat Si ka, James. sa ato pa. Way gihatag nga panahon kung kanus amo magkakita pag-usap, Mary. Mary, Ka, Mary? ayaw anak. Ayaw ko pakita nga mohila ka. Lapaw sa tanan, ayaw gyud pakita ang mga kauban ta sa revolusyon nga mohila ka. Ligon ang usa ka revolusyonaryo, Mary. Ang bisan unsay pagsuway mo'y muhatag og kalit. Ang bisan unsay pagsuway mao ang yawi sa kadaugan. Mama Yolanda. Hinumdumi nga usa ka revolusyonaryo. Ug ang revolusyonaryo ligon kayo. Maisog kayo. Ug bisan ang kamatayon dili makahimo sa pagbuwag kaninyo ni Karudi. Safety ta din Kung adto kita mo sakay sa lansa, tabok sa pikas tampi. Na mga PC nga nagsibilian lang nga muuban sa batag biyahe sa lansa. Kinay nagpaingaw na pambok. Mauy atong sakyan, Karudi. O Commander,
may nagpasalamat og dako nga adto kay destino sa pangrehiyon. Doon ay gustong makikila-ila nimo sa personal. Diyang nasayra niya nga karelasyon nimo si Camire. Ha? Oh, karodi. Interesado kay siya ug labaw sa tanan. Lalipay siya nga ikaw ang gikarelasyon ni Camire. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!